Mga igsoon, ang gitawag natog kalipay nga tinud-anay, anha gyud nato makuha kon nag-anam tag kaduol sa atong gi higugma or gituuhan nga atong Manluluwas. Ana bitang mo-announce na nga naa ang ayuda, lipay na ka. Labi nag naigo tas baha. Nana, nya mag-anam og kaduol, mag-anam og kaduol hangtod na gyud moabot sa imong atubangan, malayat-layat jud kas kalipay. Kami sa una dito sa bukid, bukid mang amo nya, mga rin na silang syudad si mama, Lunes, mang, ilang tawag og Manabo. Nya magbakta sila atong bukid, gikas among balay makita naman bisag mga usahon pa ka kilometro. Kami mga anak managtungko nami atong may duol sa among kuan, katong dayong tungas ngadto sa among balay. Maghuwat nami nila. Nya lipay na kay mi, ala na sila, naglayat-layat na. Nya inig abot na gyud ug unsay gipangda, mag-ilog dahil may kaon. Mga duaan ana, nya wa gani mapalit ang gitugon nga duaan, hilak dayon, latuson dayon mama. Isayunan lang mo mga buanga mo da. Asa man tong tirador ma, asa man tong Julin, gisayunan lang mo, sige gumbol-gumbol, latuson pa bitaw. Pero ingon ana ba? Muna nga niingon si Kristo sa mga propeta, katong nag-unang propeta sila si Moises ug uban pa, labaw pa si Juan nga magbubunyag ato. Ngano man? Kay si Juan nga magbubunyag sikit kaayo ni Kristo. Kanang kuan sila ba, kanang kato sila si Moises layo pa man kaayo. Si Juan sikit kaayo. Pero matud pa ni Hesus, pero ang labing iwit sa gingharian sa langit labaw pa ni Juan. O kinsa maning labing iwit? Kanang imong tupad. Kanang imong tupad. Unsa man tao'y abilidad anay, di man na propeta. Hasta ning gawali. Layo ra kay ni Juan nga magbubunyag. Pero ang nakanindot kay ni anatas gingharian sa Dios. Wa man to kasuway og pangalawat si Juan. Kita nakasuway man. Sa una igo ra man siyang maingon, "Hapit na mo abot, hapit na mo abot." Kita kay nanagid gikaon na gyud nato. Gilingay mong tupad ing na nalipay ka nga makaon ang Ginoo. Pero nganong daghan mangyapong maghikog, daghan mangyapong magdepresyon karon? Tungod kay wa nato dawata ang Ginoo nga anian na sa atong taliwala. Di nato dawaton ba? Karong gabi mag Sweet Notes man ta concert. Nindot kay na. Pero di gyud mo mopalit og ticket, wa gyud. Naa gyud na sa atong luyo. Pero maingon lang gyapon ka, "Ada, sila lang diha oy." Yan ko ana. Di jud ka sinati unsa da kanindot. Di ba? Hilingya imong tupad ing na magkuyog ta karong gabi. Ing na ba? Inga tagsa ra kay ni, way siguro sunod tuig mabanlas na tas baha. Di na ta ka attend ani. Dito. Kadako anang opportunity nya ato ginang gihaguan, lilian ninyo diri o, di ba? Nindot kay naong. Oh, gihaguan gina, wa intay mga tug ang ato mga in charge ana, way mga tug. Nana gyud nya mobalibad mangyapon. Nya unsaon sad nimo pagkaon sa Ginoo nga nia na sa atong taliwa nga sige man sad kag kaon anang sala. Kalitan magpuyo-puyo ka, magsigig dinumtanay, mga sala man ang mortal. Di ba? Di ka bangumpisal, di magpakasal. Naana gyud unta haron mahimo na jud kang malipayon. Naana yung sakramento nga makapahimo to malipayon, mobalibad pagyod. Ingon ana. Kadimalas ang atong kinabuhi. Muna, ayaw itugot nga madimalason ka, ha. Diri sa atong unang pagbasa, gihangyo gyud ni propeta, kinsa to? Kinsa to'y gasuwat sa unang pagbasa? Isaías, pagmaya kamo, kamong nawad-ag paglaom, lig-ona, pagmaisog, kay naa ng Ginoo. Pero layo pa ni sila, ha? Propeta Isaías. Pero para nila, murag duol na. Pag abot na nila ni Juan nga magbubunyag, mao na gyud. Diha na gyud, duol na lang gyud kaayo. Mao na nga si San Pablo o Santiago sa atong ikaduhang pagbasa, ingon siya, pailob gyud kamo. Kay na magyud usahay, mga igsuon, bisag naa sa atong atubangan ang pagkaon, usahay mamili pa gyud ta, mangita ta sa wa diha. Tanaw nimo ba, ginamos ra man ni. Wa day humba di ay. Nya na nasay humba, kaluod ani oy, may tatog na ginamos. Pawa kuno sa luod ang ginamos. Pastilan mangita gyud sa wa diha, no? Mangita gyud sa wa diha. Ayaw pangita sa wa diha. Labi na gyud kun ang atong naa sa atong atubangan mao ang Ginoo. Ako, di na lang ko mangita sa wa dinhi. Ang akong pangitaon ang nipalit og slot. Mao ni sila. Awa ha? Ang atong grace, ano, magsigim tag pangitaan ang wa mamalit kanina lay atong recognition. Aron malipay ta ang atong grace, ang atong halin niabot nag 100,674. Nahimo ng 3 figures. Pero napay 599,326 nga palitonon pa tag 100 pesos per slot. Nya ang atong PPSC 78,750 na. Ang atong halin napay 21,250 ka slots. Ang atong DPR 22,858 ang atong halin. Atong pakpakan ang namalit nato. Wa ko'y update sa sweet notes or pila na'y halin nato sweet notes. Pila na'y percentage ato? Naantay, pila na? Abot na ba ta og 50%? Niabot na? O, mga 50% na kuno atong halin. Napay katunga. Nga mga 5,000 man to atong ticket kabuok. So napay mga 200, 2,500. Kaning gidaghanunag mamalit ni gamay, kuwang na lang yon. Ano? Nga, iba mo kung amo ka pamalit niya. Pamaliti sa tong inyong mga silingan. Itong mga silingan ninyo ba nga kusog ay manuyop, oh, suyop og kape ba, Milo, inana. Paliti. Ana, diri karong gabi ini. Muna, ato ning gihisgutan tungod kay dakong kalipay nato kon maghigugmaay, magtinabangay ta, kay mao man na siya ang timaan nga gidawat nato ang Manluluwas. Muna karon Gaudete Sunday, Domingos pagmaya, tungod kay duol na gyud ta sa kaluwasan. Pero kitang ni aron dinhi, naa naman tas gingharian sa Dios tungod anang mga sakramento nga pito nato ka sakramento, mao naman na ang paghari sa Dios tong kinabuhi, mas labaw gid tag kasinatian unta kaysa mga tao nga mga great prophets nga wa gyud kaabot sa pagkatao ni Kristo. Bisan si San Juan nga magbubunyag, nakaabot man siya sa pagkatao ni Kristo, gani nakabunyag pa gid siyang Kristo, pero wa siya kaabot sa pagkabanhaw ni Kristo. Ang nakasinati sa kabanhawan kita. Mao nang dako kay na natong pribilehiyo. Nya di na nato usikan kining atong himuon na concert, usa ni siya kapag pakita nga kita nakasinati og kabanhawan, nakasinati og kalipay nga Diosnon. Dili ni siya kuan-kuan lang, kanang mura og kiat-kiat lang. Doon na ni siya lawom nga meaning isip parishioners. So kung di ka mo apil ani, mura kag nibalik ngadto sa Wa pay pagkabanhaw. Mubalik ka sa imong lubnganan, ngit-ngit, mingaw, ikaw rang usa. Muna apil gyud karong gabi, ha?